Naguta jud ano ni Papa ni Mama. Uy, ako man binlan perminita budi lami kay ilaag ilato. Uy, dili ko kalaag. Nami tabudi, kapay kayo kubos, bugat kayo si tabudi ay pudliyo kubi. Pagpuyo tabudi, bugat biya kayo kabuyag. Ayo, maglaag na lang ta dito man ta sa unahan. Sa mangguni si Mama si Papa, uy. Tagunit diya tabudi. Dili na lang sa kutambay-bay kay unya na kumuadto dito ilakuan ila tumboy kay basig magluto-luto dito sila dito nay. Dili lang sa ako may kaon-kaon sa kuan ng loaf bread. Kay gutom kaayo wala pa koy pamahaw. Lagot ko kay si Mama wa ko binli og kuan kanon. May sa loaf bread oy. Sige mo, manauna. Lagi na siya dira, nag-unsa kaya na siya dira, Wala lagi si Kuan. Tumboy. Uy, gimo! Nakakudapya? Lagi ka diri, Manggani ka dire. Alangan, wala man ko inadto pa ila tumboy kay kuan pa man, nagkaon-kaon pa man ko loaf bread. Taga ito lagi. Ikaw na po lagi gibinlan ni kuan lagi, ni tabudi. Okay, nagbuwan man sila, naglakaw man sila. Nag-work na po di mo mga papa. Si atang tabudi, oo. Yata good. Di ba na? Mukhang si Ana. Dili. Gunitan lang. Hindi ako kugos daw. Kapoy na kayo ko eh. Nabugot ang kayo buyag si tabudi ay. Na. Mato kay la tumboy. At yung taga ni Kuno, naman ko'y dala bata. Yung taon na na magluto-luto ang tata. Ato na, nato na si Tabode, wala may magbantay. Layo man kaayo to. Sige lang na, magdala ng tulak-tulak. Sige. Dali na. Naayo tabudi. Ay, kodapyagi mo. Mato mo ila tumboy. Muadto mi ikaw. Dili ko pa to ni Papa, oy, kay layo daw. Dili, day kakaadto di ay. Dili ganino. Diri na lang taninyo magluto-luto. Naunsa man po datong lutuon pod. Gani, wala man tayo lutoon. Naku nakitaan sa YouTube do. Nagluto sila og cheese donut. Lami kaayo. Unsa man po'y gamiton? Gani, wala man tay kuan, dala. Cheese ramang gud to og loaf bread unya gatas. Tama kay na ako'y loaf bread. Naglukot-lukot na po nin tabudi oy. Ayaw, lukuta Tabode, agamay raman pod ni Basit na pa dito sa inyo. Tanaw ta. Sige, kapag kuha na lang dito kay magluto ta dire. Sige, gunitan na Tabode. Ito, kuha na dito. Dali Nel, unsaan to pagluto? Mura na siya prituhon. Sige, dire lang tao. Laton sa atos kudapya. Nadugay ang kudapya no. Hindi na naman ni imong loaf bread gidala diri o. Gani no. Lingaw na ko atong luto sa anak ko sa YouTube, oy, lami kaayo. Dami day kaayo. Ay, Ano na Tara na. diri ka patong kodapya o. Diya ka Sige. Magluto unsaan man to? Isa, Kodapya lay luto kay haon man siya. Ito ang piyante. Kuwan ano. Butin sa. Nana, kumpleto na. Nanay, gatas, nay itlog, tapos powder, Eden, mantika, nay loaf bread, duman na. Sige, let's go na. Magluto na ta. Dali na.
na luto na, lamian na ana oy. Oh, luto ng tulot, ilawan sa nato ni. Sige, kilami na kaayo oh. Na. Oh, let's eat na. Yay! Na, dali na dayon. Na. Kani ako. Okay ni ako. Kini akong isa oh. Okay. Wow. Mut. Kayo. Nalamia oy. Na oh. Na aran cheese oh. Nalamia kaayo. Kalami. Yum yum, lamig kayo. Magluto ba ta ninyo? Sige. Sige, para lamig kaayo. Gani, lamig kayo oy. Sige na.